Mga upunganon sa Barangay Poblasyon ang gipahilipayan sa GMA Regional TV, Kapuso, Barangayan on Wheels, kaganihang buntag. Ani ang report. Di mo menos sa usa ka gatos ka mga residente sa Barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City ang excited nga midawat sa mga regalo nga dalit sa GMA Regional TV. Mga miyembro sa pito ka mga Urban Poor Associations ang misalmot usa kanila si Jessica Ibanez. 13 ka tuig nang nanginabuhi isip usa ka massage therapist si Jessica apan tungod sa COVID-19 nanira ang iyang gitrabahuan. Sobra man kaapektado sa pandemya apan positibo ug naningkamot gihapon siya aron makalampo sa matag adlaw. Limitado kay tungod sa pandemic nga bawal karon ang touching. Thank you very much sa taga GMA Kapuso sa Balitang Bisdak. Thank you so much sa pagpili ninyo sa amuang Barangayan, Poblasyon, o labi na gid sa ako nga usa ko napilian ninyo nga napusuan ko ninyo diri sa GMA. Malipayon ng LGU sa padayon nga paghatod og pahalipay sa mga residente sa Lapu-Lapu City. Thank you kayo GMA na sa inyong mga programa na kanang nakatabang sad mo sa Lapu-Lapu City Government. We really appreciate it, Jud. Unya mo na hopefully more sa future na kanang napay mga more programs to come sa future. Ang grocery packs nga nadawat sa mga upunganon gitabangan pag-andam sa regional teams and anchors sa nagunang local newscast sa Central and Eastern Visayas, GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mano-mano nila kining giputos o gipasukipan pa og mensahe sa paglaom. Ang distribution team kauban ng mga private partners ug sponsors gisiguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols sama sa pagsulubog PPE, face mask ug face shields, lakip na ang pag-disinfect sa venue. Uban ni Philip Patricio, ako si Luan Merondina, Balitang Bisdak.